kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanan panahon kay ang pagsulay ikaw gustong kugana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan kag ikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisang kalibutan. Mayong buta ka natong tanan mga igsoon, ang atong oras alas 4:35 na sa kabuntagon. Adlaw karon nga Miyerkules, pizza 30, second to the last day of October. Og mga adlaw mga igsoon, 31 na gyud sa Oktubre, aron niya pagkasunod. Busy na ang kusina mga igsoon kay yahay na diskartehay. Bot-bot, bigo, latag, manok mga igsoon nga Bisaya. Labi na dinis kabutiran mga igsoon. Mabugnaw panahon. Salamat sa Ginoo. Maibutag ka na itong tanan mga igsoon, Luzon, Visayas at Mindanao. Kumusta man ang inyong pagmata? Kumusta man usab ang inyong pagbangon? Nakapangampi na ba ang tanan mga igsoon? Nakapamahaw ba? Hindi nga sa iyo nga kabuntagon mga igsoon, while nagsigay-sigay nining adlaw nga Miyerkules. Ato nga sa simana. Muna nga pila na lamang yung kapulan mga igsoon mo inang yun ang 2024. Wow! Pero exciting ang mataw sa mga igsoon tungkol kay bisa pa man sa mga kahimtag sitwasyon, padayon siya nag-amping kanato, padayon siya nag-supply sa atong mga panginahanglan. Labaw sa tanan sa pagmintinar din sa Senate doon na bigyan tayong obligation kada bulan sa kuryente, sa wifi. Kaya siyempre may so dili takalay kung walay wifi connection. Pasalamatan ng Ginoo nini. Una sa tanan sa nag-supply sa wifi connection si Sir Raymond Guevara Kenyolas. Ilabi na usap sa ito ang anuriko to. Ining mga ulahing mga panahon medyo nindot na sa ato nga pagkonsyo. Although magkasundo na may mga area nga wala pa matroubleshoot tungkol sa hangin. Doon na pa mga area may so nakatumbahan sa mga kahoy, kana mga mainline. Okay ra o dili mga mainline. Ang mainline may so delikado maguna siya. Una nga nagkinahanglan na siya kinsaktong panahon. Salamat sa Ginoo, maibutag ka natong tanan, Luzon, Visayas at Mindanao. Labi na nining mabugnaw panahon. O sa ato nga mga pinanggang mga follower o listener, ato ni i-continue may zone alam sa mga greetings suman sa atong mensahe, mga request awit makalangit tungkol kay kahapong adlaw or halos kada programa sa buntag ado na magukoy mga lakaw sayo o nga tingali no nining mga November ado na gyukoy mga i-adjust nga oras ang kahapong adlaw na complete na nako ang mga requirements o nang atong ihaong maisod kung unsa po'y requirements diha sa pagpangalagad sa Ginoo aron ta makaadto dito sa gingharian sa langit. Jadi ini kalibutan kung mag-apply kang trabaho, grabe kadaghanang requirements. Nagudlo ka folder, dapat kumplito, walay kulang. Kung unsay nabutang sa imong application, sa imong resume, sa imong ibutang diha dapat na akay supporting documents, mga certificate. Kaya dili pwede mo igsuon nga nagbutang-butang ka dito wala ko i-support. Kunawan din ko kahapon may igsuon na process. Tapos sa tanan kung wala tayo makuot sa pulsa, hindi na magkita kapalit bisa na lamang
kanang stapler bala patapot kay wala ra bay binunga sa syudad o palit ra pag kita white glow igsoon ID panotaryo sa abogado. Grabe ka masilan ang mga requirements sa kalibutan. How much more igsoon ang requirements nga ikaw ug ako layhang mo adto sa kingharian sa atong Ginoo. Dili na madalag hinambit igsoon. Dili na madalag sitting pretty. Dili na madalag istorya with doing dapat. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa timog persa sa kalangitan. Sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario. Sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend K. Ryan Makasaon. Aniyan usab ang inyong ubos nga lagad, ubos nga higala, ubos nga amigo, ubos nga sulugon dinhi sa FM Radio sa 5.3. Ato mga pinanggang mga follower o listener sa Shine FM 95.3 o sa tanan nato nga mga viewer sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao ilabi na sa nagwas karon sa ato nga live. Sa akong kapikas kinabuhi si Pastora Imogene Candelario, salamat sa Ginoo sa iyang mga panahon na ang Diyos naghatag og maayong panlawas at kahapong adlaw kaigsoon o nga karong adlaw mao'y pirimirong ang sa adlaw na siya mo lakang na usab og laing mga tubig by next year. Di ba? Una nga inyong ubos nga lagad hapit na sa ko mag 47. Wow, nabalando ko kay so dali ara man ito Pero pila man lamang katuig kay so kung abot na kong 60. Pero kining tanan mga igsoon ako gipasalamatan ang Ginoo nga bisan pa man itaas ang atong Panginoon. Pero mas mutaas pa ang kahibalo diha sa mensahe sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Adunay mensahe si Ma'am Jingjing Ma'am Jingjing Sempron gikan sa Mindanao. Adunay si mensahe maayong pastor, kumusta o sa tanan nga nagasunod sa Shine FM 95.3 dalaygod ang Dios sa matag usa. Pwede ko request awit makalangit, Pastor. Kristohanong pagkabana. Salamat, Pastor, and God bless. O niya, ako niyang i-play pa igsuon katong kanta nga Kristohanong pagpagabana. Yatong miglabay nga mga panahon nga gijuwitan na mo ni Pastor Gideon. Auto'y pagsugod yun sa recording studio mga 2023 tingali to igsuon last year. Ana mga kaigsuonan natos mga Hunyo o niya while nagamami sa iyang recording studio kami mo'y nag-layout naupat sa mga alagad sa ginutulong mi ato mga panahon mga 1 week ko di ato mga panahon while mi magtrabaho maadlaw magkantahan ay mi magabi. Unang niabot sa panahon maigsuon nga doon na to'y gipang kumpos na mo among gijuwitan and then sa iyong kadlawon mo yung kanta igsuon. Nasalamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Ma'am Jingjing Sempron from Tabaw sa area sa Mindanao. Yang Ginoo kanunay nag-amping ka na to. Una nga ato siya pasalamatan ba nga sa panahon nga wala ta kakitis Ginoo nga sa panahon apatas kalibutan wala ta masayo sa angay na tong buhaton ang ato ra makuhat nga ukira ta nga makakita ta malipayo ta anang adlaw makagasto ta basta okay lang basta malipayon. Pero sa diya nga ikaw na Kristohanon kanang imuhang gasto tanan dahil katuyuan dili usik ngano man inong lumi maigsuon unang akadas diha sa Kristohanong kinabuhi ang imuhang magasto ang imuhang makonsum para sa imong pamilya para pagpabiste para pagkaon para pag-snacks. Wow, di ba enjoy? Dili pareha sa kalibutan maigsuon enjoy inom dire inom dito sugal dito pag ulit gubot kay walay nalungan.
bato-bato sa langit, ang matamaan, wag sana magalit kay paumaman ay tinuod. Wala'y maka-explain sa taong bisyoso, even ang mga bisyosong tao, dili sila ka-explain. Kundi sa bisyo nga kahilayan, naabay maayong resulta, humani ang tanan. Hello. Mismo sa akong kinabuhi while na ako sa Maynila kaniadto. Mauna. Kumusta igsoon? Sa gikaingon ko na kanus amanta mahimong seryoso atubangan sa Ginoo. Mag-ampo sa tama igsoon niya akong iple. Ang Kristohanong pagpakabana mga igsoon human sa ato nga mga pag-ampo mga kaisunod. Labing gamhanan o mahigugmaon ka nga Diyos, Lord. Salamat o Diyos sa imong pakikuban ka namo. Salamat o Diyos sa imong pag-ambing. Salamat o Diyos sa imong paggunit o pagtitig kanunay sa imong pagkamaayo. Initak na o lapit sa kabuntagon amahan. Nga tunga-tunga sa simana. Nga bulan sa Oktubre o Diyos pit sa 30. Salamat nga padayon kang nag-atiman ka namo o nagbantay sa matag adlaw namo mga pagkugi, trabaho nga imong gipiyal ka namo amahan. Salamat o Diyos sa imong pag-amping sa tibok na kong panimalay sa tulo namo ka mga anak. Sa kong ugangan o Diyos, bisan pa man sa among gamay nga bata Lord nga gisamok sa ubo ug sipon. Ako kining gihingilan pinigisi mong atoridad. Yang kadaugan, kompleto nga kaayuhan mag-abot sa among gamay nga anak karon. Salamat o Diyos, bisan pa man sa ako nga wife nga naa karon sa Saudi Arabia na asa KSA Lord. Samtang siya magapahulay niining matahong nga kagabion. Ipigi o gabingi ang iyang kinabuhi bisan pa man sa iyang mga kaubanan. Sa tanan karon nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Sa tanan karon nga naminaw sa Sign FM 95.3. Sa tanan nga nagasunod nining mga programa, sa tanan nga makaabli niining mao nga programa amahan. Ikaw mag-bless kanila, ikaw magapanalangin kanila. Ang among obligasyon mao ang pagpaambit sa pagkamaayo gikan kanimo. Salamat o Dios sa kadaugan, kalambusan o pinasahi nga imong ihatag kanamo. Nga ngayon namong hinuktokan nga maayo kang kanunay kanamo amahan. Salamat o Diyos, guniti ang mata ko sa kanamo aron kami dili mahibulag sa imong mga pulong mga mensahe. Labaw sa tanan magkinabuhi kami. Puyon gayon sa imong mga plano kabubuton. Salamat o Diyos, amta kami magapadayon sa pagpaambit o paghatod sa mga mensahe gikan kanimo. Ablihi ang among mga kasing-kasing. Ablihi ang mata ko sa karon nga mga patalinghog niini. Nga walay makababa sa ilang mga hunaunag sa nabutan karon. I-bless ang mata ko sa bisan pa man sa mga magtutudlo gikan sa elementary hangtod sa senior high school Lord. Panalangin ni kanunay sila o Dios. Ipahilikay sila sa bisan unsang katalagman, bisan unsang balatian Lord, bisan pa man sa bisan unsang mga disgrasya. Labaw sa tanan sa mga ginikanan, mga estudyante o Dios. Giyahi kanunay ang ilang matag desisyon. Labaw sa tanan sa among presidente sa Pilipinas, sa tanang mga senador, sa tanang mga gobernador, mga congressman o mga mayor sa tanang nagkalain-laing nga mga syudad o mga kalungsuran Lord, mga barangay captain sa nagkalain-laing mga barangays, mga konsalis sa nagkalain-laing mga sitio o ugan sa tibuok Pilipinas. Lord, nagsalig kami kanimo. Tanong among langyon ang kanimo nga sa panahon sa pinilay o Diyos. Giyahi ang sa naong maginaw. Amon sa kasi ko na una. Adunay kakikan kanimo o kahibalo. Kanimo amahan. Aron kinabuhi nga malipay kalinaw. Panahiusa o kahayan ang matagamtaman. Samtang kami buhi pa dinhi sa silong sa langit Lord. Salamat o Diyos sa imong pagtagbo sa tanan namong mga panginahanglan. Labaw sa tanan sa pagmintinar dinhi sa Shine FM. Pagmintinar o Diyos sa bulaton nga angay nga ikaw ipadako sa matag sa namo ka magkinabuhi. Salamat o Diyos ni tapna og dapit sa kabuntagon nga imong ihatag kanamo. Wala gyud kami aron mahimo sa among kaugalingon kun wala ikaw kanamo.
Bisan pa man kahapong adlaw, O Dios, salamat o God sa kalampusan, sa mga pag-process, O Dios, sa tanan nga mga requirement. Lord, salamat Amahan sa mga katawhan nga imo sab nga gigamit sa pagtagbo o pag-ayuda, O Dios, aron magbalampuso usab ang mao nga mga bulatan. Salamat, O Dios, nga padayon kang nagatiman kanamo aron mapadako ka kanunay sa mong mga kinabuhi. Dili lamang mapadako ka Amahan, kundi ikapasigarbo ka kanamo Amahan. Ikaw ang Dios makahimo sa bisan unsa nimong gusto para sa matapusan namo ang mga kinabuhi, O Jesus. Ang tanan namong mga plano, O Dios, ang tanan namong mga desisyon, amo kining iintriga, amo kining gisalig nga kanimo. Tungod kay wala kami arang mahimo kuno ikaw magadumala sa matag desisyon sa imong mga katawhan, Lord. Salamat ining takna og dapit sa kabuntagon nga imong gihatag kanamo. Nga padayon kang nag-amping kanamo, padayon kang nagatiman, padayon ang imong gugma, padayon, O Dios, nga ikaw nagmonitor sa among mga kinabuhi. Wala nimo kami pakulangi, O Dios, tanan namong mga panginahanglan. Doon na may mga sitwasyon, O Dios, nga naami sa kahagipot. Apan salamat, O Dios, nangita kag mga solusyon, Amahan, aron among masulbad ang tanang mga problema nga moabot kanamo. Lamang among buhaton ang angayan tapos nga mahimaya ka kanamo, Amahan, ug mahimuot ka sa imong mga katawhan, Lord Jesus. Salamat, O Dios, sa tanan karon nga naminaw dinhi sa Sainitin. Ikaw nakakita sila makasing-kasing una-una sa labutan. O sa tanan, O Dios, nga nagwas sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao. Ilabi na, O Dios, sa matagusan nila kapanimalay. Aduna sila nagkalaing-laing mga problema. Aduna sila nagkalaing-laing mga obligasyon para sa ilang pamilya, Amahan. Kagbuas sila matag-adlaw ng mga panginahanglan. Financially, labaw sa tanan diha sa espirituhanon nga bahin. Nga kami motubo, nga kami mahimo nga hingkod diha sa imong atubangan. Nga sa panahon sa pagsulay, Lord, pabilin kaming maisugon nga mubarog nining tanan. Kay ang kadaugan kasiguruhan argod sa imong mga kamot. Salamat, O Dios, linitap na ang dapit sa kabuntagon. Samtang imong ubos na alagan, magakahatod og mga mensahe. Tuguti kini mangitag dapit luna sa matapusan namo kamakinabuhi. Magahatod kini kabaguhan, magahatod kini kausaban sa among dagan sa among kinabuhi ini sa silong sa langit, Amahan. Salamat, O Dios, nining mao nga kahimanan nga pinaagi niini, O Dios, among ikapaambit sa tibuok kalibutan nga maayo ka sa imong mga alagan. Maayo ka ni adtong maayo usab kanimo, Lord. Matinud-anon ka ni adtong matinud-anon kanimo. Labaw sa tanan himpit ka ni adtong himpit nga kanimo, Lord Jesus. Salamat, O Dios, sa imong giya. Salamat, O Dios, sa imong pagkamaayo kanunay kanamo. Nga dili namo ni kayang hikalimtan hangtod sa katapusan gutlog sa among gininhawa. Salamat, O Dios, sa imong pagkamaayo. Salamat, O Dios, sa mga pribilehiyo kay gayunan nga imong gihatag kanamo. Nga namo ning hinigtukan sa matag panahon ug unya, Lord. Nga dili ka namo hikalimtan sa tanang panahon. Diningatak na og dapit sa kabuntagon, Lord. Ikaw ang akong gibayaw, ikaw ang akong gituboy, ikaw ang akong gipasidunggan. Pinaagi lamang sa imong bugtong anak, personal namo nga manluluwas ang tanan magingon. Amen. Oh, amen. Salamat sa Ginoo, maigsoon. Ilabi na sa tanan karon nga mga follower o listener sa CNN. O mga adlaw, try tayo uno na. Matod pa mga kaigsunan sa akong mga amigo. Hapit na nag-aso-aso ang mga kusina. Kay pizza uno, maigsoon. Unya, adunay mga trabante nga nagapanarbaho sa laing mga nasod. Nagapanarbaho sa Cebu. Nagapanarbaho sa Maynila. Og layo sa ilang pamilya, may bakasyon kay holiday within 2 days. Holiday man ang maigsoon sa Biyernes, hangtod sa Sabado holiday. Muna nga, doon ay mga katawhan nga aming bakasyon, naga-enjoy na maigsoon.
Wala pa ang celebration sa gitawag og tingkalalag kay mao na magunay na sit up diya sa kalendaryo. Matod pa sa Biblia, buhata ang tanan ang pagpahimuot ngadto sa Ginoo. Kung ang imuhang gibuhat pagpahimuot sa Ginoo, dili lamang pagpahimuot sa tawo, aw na mahimuot ang Ginoo. Amen ba? Dili lang po nato nabutangan pagdaotang meaning. Kaya usahay magud ang Kristohanon igsuon mao'y muhatag og daot og una-una. Kay mao lagi pagtuon sa palang kasulatan. Ang kasulatan ba igsuon mapasanginlan. Mapasanginlan pa ang Dios, pero ang tao may nagbuhat og dili mao. Unang ikaw ug ako igsuon sa diha nga magkat-unta diha sa pagkamaayos Ginoo. Ang pagkamaayo mao'y imong idiskurso dili ng mga daot. Amen ba? O na nga doon natin mga follower o listener o mga viewer na mismo sa nagkalain-laing mga organisasyon ulang tao umuha sa ato ang live. Wala ka tayo gipunting o giigo nga organisasyon. Ato sa aning iplema igsoon ang request ni Ma'am Jingjing Sembron from Davao, diya sa area sa Mindanao, Megson, Kristohanong pagpakapana. Request ni Ma'am Jingjing Sembron from Mindanao nga area, Kristohanong pagpakabana. O salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Josie Kinikito from Tanay City, Negros Oriental. Sa ilang apat ako kinsabay ng matuto ukon sa ilang kahatag sa katilingban. Mga tao na ulipon sa salangan ng daos sa taong maon sa ilang panagway na naon dawalang malipayon apang sulod sa dugha masulod. Kristohanon pagpapabana at agiyong bigil ang iyong nalumugong nakita diliban. Nakinahanglan sila kang Isus nga manluluwas ta. Sultina, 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 sangyaw na. Sa orasan may tao sa kinabuhi na darsan. Asa sila paingon aduna ba'y kasiguruhan gumaling ginabuhi sa kalibutan. At ang iyong piling ang iyong nadumugong nakita diliban. Salamat sa Ginoo. Doon ay minsay si Ma'am Jingjing Sembron. Salamat Pastor sa pagtugtog dalaygon ang Dios. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi nimo Pastor o sa tibuok mong pamilya. Salamat sa Ginoo Ma'am Jingjing Sembron from Mindanao. O ang Ginoo magapanalangin sa matag usa karon. Ilabi na sa tanan ng mga follower of listener sa NFM.
95.3 sa dial sa inyong mga radyo. Nagkanunay naglanog-lanog din sa kabukiran mga kaigsunan sa kabukiran sa Tanay City o kabukiran sa Bai City o kabukiran sa Payuan City, Negros Oriental. Usa sa atong viewer karon mga kaigsunan, mga kinikito pamili mga kaigsunan nga si Juan Jose trabaho ay ang pagmulda diha sa espirituhanon nga kinabuhi dili niya siya gitawag og sayo, pero sayo na sa usa ka tawo nakakaton diha sa mensahe Ginoo kun dunay Ginoo. Ingon si Jesus, dili kini mahimo sa tao apan sa Dios mahimo, kay siya makahimo sa bisan unsa niyang gusto pagkabuhaton ngadto sa matatusan ka tao sa kalibutan. Salamat sa Ginoo sa katapusan karon. Maibog na natin tanan mga kaigsunan ng atong oras alas 5 em punto. Atong oras 5:00 em punto mga kaigsunan. Ining matahog nga kabuntagon. Yang umani ini nga mao nga kanta may soon ini nga request ni Ma'am Jingjing Sebro. O padayon na ta sa pagbasa sa balaang kasulatan and then ato na ta request awit makalangit mga eksa. Sulti na sulti na to ato topic ay so ang atong kaluwasan na by requirements mas grabe pang requirements sa igsoon, mas masilan pa ang requirements sa kaluwasan. Kung mag-process gani ka og mga papilis, for example, bakit ako magkakabanan na doon na po i-apply trabaho nga ay Diyos ka po silula po ina doon na trabaho maisutagon buka folder mga requirements, mga certificate, trainings, mga background sa imuhang trabaho kaniadto aron pag-support, pagpamatuod kung tinuod ba ng imuhang ipangsulat diha through certification. Dili sa iyo bisa sa kurso usa ka pitch diha sa requirement nga gi-require sa mga trabaho nga gipahaom igsoon dili pwedeng dunay makulang. How much more ang requirements sa kaluwasan sa atong mga kalag, mas grabe ay ang atong gituhan dili makita, dili mahigap, apan ma-feel nimo nga naa siya sa imong kasing-kasing. Ma-feel nimo siya nga naas imong kasing-kasing ug huna-huna. Mahigap ba nimo ang imong kasing-kasing? Baka dikta baka sa huna-huna sa imong isika tao kung unsa may iyang gihuna-una karon para nimo o para sa uban. Only God. Amen ba? Mga panginahanglan, that is mga requirements sa tao. Mao nga sa atong kinabuhi igsoon, mas maarang-arang paggamay kung mga apply kag trabaho ka depende sa level sa posisyon nga imuhang gi-applyan. Una kahapong adlaw one day whole day ta gikan sa buntag na uli ko hapon, pero tugad bida glory na kumpleto. Tungod kay duna po'y gigamit ang Ginoo nga nakatabang sa pag-ayuda. Wow! Nagamit sa ang Ginoo
Kay matag-usa nato doon na matay nagkalain-lain kahibalo level sa kinabuhi dinhi sa silong sa langit. Amen ba? Apan ang requirement sa para sa kaluwasan, ikaw ug ako parihatan maningkamot. Kay level tantanan. Ikaw ug ako kung unsay among gibuhat dapat buhato na sa matag usa. Dili lang kay si pastor nagkinabuhi nga matarong, dili lamang si sister, si brother nagkinabuhi ug matarong aron ka maapil sa kaluwasan nga gihimo para gikan sa uban. Ang imong kaluwasan, imo na ang kaluwasan. Dili ta magsalig igsuon nga ikaw nagtinod anay nagmatarong maapil ang imong bana, maapil ang imong asawa na abas Biblia. Wala. Individual ang kaluwasan, ang salvation sa tao, mismo kita magsineryoso atubangan sa atong Ginoo. Amen ba? Dinis kalibutan ang banag asawa, kung mamatay na ang bana, pwede mamangmamana ang asawa. Kung mamatay usab ang asawa, pwede man sa mangasawa ang bana. Kaya naaman nas Biblia. Pero ang kaluwasan, dili nimo ikahatag. Ikapaambit, pero dili ikahatag. Nganong moingon kong ikapaambit, pwede man na nimong i-share, brother, sister, maunay buhata, kay maunay requirements sa kaluwasan nga atong agpas. Pero dili na ikahatag. Unsa man ang hatag, pastor, it meaning to say, kung imo nang ihatag, wa na'y nabilin nimo. For example, mohatag ko nimo ballpen. Unsa may mabilin ako, wa. Kay gihatag nimo ang usa ka butang sa imong isigataw. Ikapaambit. Mao nga diha sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, dapat atong sabton ang lintunganay ang tanang panig diha sa balang kasulatan aron ikaw ug ako mahimong makat-on og dunay kahibalo gikan sa Ginoo. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Belenario Florentino Iski from Davao City Government. Kumusta mo diha sir sa Davao City Government? Tungod kanunay nag-increase ang trabaho, ang obligasyon nganong gitagaan ka anak kay nakita sa Ginoo kung kinsa ka sa iyang atubangan. Tingali doon ay makapangutana imong silingan ang imong isikataw nganong ikaw may gibutang. Nganong dili ako pa man. Kay ang gilantaw sa tao ang iyalang kaugalingon, wala siya naglantaw sa pagkamaayos Ginoo kung kinsa ang Ginoo sa imong kinabuhi. Hello. Dinis kalibutan, comparison man dayon. Kung asa tong sadya, mao may malantaw dayon sa tao. Kung asa ang simbahan nga medyo bibo, adto sa TikTok. Bisan asa ta mo simba nga simbahan, kung bibo ang imuhang espiritu ato bangas Ginoo, bibo gyud ka. Dili tutoy bibo. Even ikaw mag-inusara, makasimba kas Ginoo. Anywhere, anytime, igsoon, makasimba ka. Dili kay diha sa simbahan lang ka makasimba. Usa na ka requirements, panig na sa kaluwasan nga andam nga imuhang ang kunon sa umalabot nga mga panahon. Pagdawat sa bautismo sa tubig. Amen ba? Kung dinis kalibutan, grabe kadagang requirements. Gawas sa mga gadipindi sa trabaho nga imong gi-applyan. Yung ingon lang, pagpalit rag piso diha sa tindahan, hala, fill up, paliti lang diha, o basta kay na kay barangay clearance. Gadipindi lagi sa level, sa imong posisyon nga imong gi-applyan. Kung ari ka sa teaching, kay gadipindi mas imong quality sa imong capacity. In line sa imong gitudloan,
kinahanglan na puriba, bro. Unsa man pastor ang requirements sa pagkakristohan na tuning basahon? Unsa nang requirements maisuon? Something that is needed. Mga panginahanglanon, mga butang nga gikinahanglan, or must be done. A quality gikinahanglan humanon, walay salang. Dili ka makasulod o dili mahuman ikso ang mga requirements nga angay nilang gikinahanglan. Qualification that is necessary to be eligible for something. Ang gobyerno dili ka basta-basta maisog og wala kay eligibility. Dili ka eligible, wala kay quality. Sa trabaho, wala gani ka quality imong trabaho, mo balik ha ng customer. Labi mga mekaniko ka, paros-paroson nimo pag abot sa unahan, na disgrasya ka, wala ayo haghugot ng mga bol. Di ba? Sa atong pagkakristohanon, mga lostrin ng ato ang pagkakristohanon, diya, maluwas, makahata. Dili, uy. Dili. Di manganit ta kasulod og trabaho o kulang ng imuhang mga dokumento diha nga gikinahanglan nga angay nimong kumplayon, mas bidan. Kay ang kaluwasan naas ulahi wala nag-una. Exo. Ato na ning basahon kuno sa mga requirements. Una, ingon ang Hebreanon kapitulo 11 versikulo 6. And without faith it is impossible to please Him. Unang-una, pagtuo. Kay imposible yung kag makapahimuot kas Ginoo kag wa kay pagtuo sa imong gituan nga mao ang Ginoo. Mao mangani diha sa pagtuo masayop ang tao kung kinsa ang iyang gituan ug ikinsa iyang gisaligan. Kay kun ang tao dinis kalibutan kung duna sa gisaligan sa iyang gilantaw kampante sa karon magarbo man. Hello. Daghan man maliksan. Daghan mang madaot kay naasay gisaligan. The question is, ang iyang gisaligan long lasting ba na? Forever ba na? Apan kung ang Dios imong gisaligan forever and ever, walay katapusan. Dios siya kaniadto kagahapon karon ug sa walay katapusan. Kay siya ang Dios kang Abraham nga amahan diha sa pagtuo. Dili lang pagtuo kundi with doing. Amen ba? Ikaduha, gipamatud-an si Abraham sa iyang pagtahod pagbuhat gikan sa amahan, pinaagi lamang sa tingo. Hello. Dili kaya nang buhaton sa mga taong ordinary nga dili kasabot sa mensahe Ginoo. Apan kung makasabot ka maisod bisag unsang pagsulay nga maabot nimo, ma-challenge ka. Kay ang tinuod nga Kristohanon kung moabot ang pagsulay, musamot ng ampo. Musamot ang pangaliyas Ginoo, tagait pagkaalam o kahibalo. Musandurot man as Ginoo, maigsoon mo ingon man na ang Kristohanon nga tinud-anay. Lord, wala gyud ko'y arang mahimo kung wala ka. Na ang ako mga kaaway, wala tuo atubangan og luyo, ikaw na'y mag-igo ka nako, nasayod ko nga dili ko nimo pasagdan sa panahon sa akong panginahanglan. Tanawa si Salmista David. Ingon siya, si Jehovah ang akong magbalantay, walay makulang kanako. Wow! The Lord is my shepherd, I shall not want. Ang pangutana, si kinsa man ang imong magbalantay, si Jehovah ba? Or ang mabatay naton, pakita, mahikap, mapasan, mabistihan. Amen ba?
diha man ang tinud-anay nga lintunganay sa imong pagtuo o pagsalig sa Ginoo. Ito ning basahon igsoon. Tan-awa ra gud na igsoon. Ingon ang Hebreanon kapitulo 11 bersikulo 6. Dili ka kapahimuot unang-unang nga requirement. Dili ka kapahimuot sa Dios kung wa mo kay pagtuo. Mao nga si Jesus, inday ang imong pagtuo nakapaayo kanimo. Dunay mga sitwasyon interbiyohon ni Jesus sa manlayhan ka nga maayo ka. Oo, pagtutudlo. Ingon si Jesus, wala may daghan yam-yam. Wala may daghan palumos. Ingon siya, ang imong pagtuo nakaayo kanimo. Di ba? Ang 12 katuod niya sakripisyo, daghan ba siyang gihimo? Nga naningkamot man siya maison nga makahikap lamang siya sa kupo sa usa ka magtutudlo nga mao si Jesus, mamaayo na siya. Daghan bang sakripisyo nga gibuhat sa tao kaniadto nga adunay kaayuhan? Wala. Kay mismo ang Dios gamhanan siya. Sa imo palang kasing-kasing una gi-examine, giusi sa kanang daan. Sa ato ang mensahe kahapon, di ba? Ang imong kaugmaon, ang imong katapusan dinis kalibutan, ang Dios nahibalo ng daan. Wala pa gani ka gitagi dito sa sapakan sa imong inahan. It meaning to si wala pa ka na tao, gihanay ng daan ang kaugmaon nimo. Kadaga mga tao nga gikan sa nataw sa surahan, gikan gilabay diha, gisangkay diha sa daghang mga hugaw, pero kung nahimo nga inilang tao sa tibok kalibutan, kay ang Ginoo naghanay na anang daan. Ikaw ug ako igsoon, mao nga dunay sitwasyon nga ma-failure ang tao. Ngano man, doon na may panahon nga magarpo ka. Ang imong gilantaw, mahimo kang musikat kung kanunay kang magbigay sa mga bisyoso. Painom diri, painom dito. Sugal diri, sugal dito. Bisyo diri, bisyo dito. Pagkahuro sa imong kwarta, asan pa? Buduol pagkahato mga tao? Dili na. Ibig sa imuhang pagsakripisyo, magsakit ka sa ospital, di na tumuduol nimo. Pero kung ang Ginoo imuhang duulon, anak-anak ayaw ka balaka, kay ang kinabuhi nimo gikan kana nako. Hello. Doon ay daghang mga tao nga nagkasakit. Labaw sa tanan ang sakit nga dili matambalan kanang cancer, stage 4. Daghang mga tao nga giluwas niya na. Giluwas magani sa Dios, si Hunas tuwa na sa tiyan sa Siol, sa iho. Ikaw pa kaha, dili ka luwason, kung ikaw matinud-anon sa iyang atubangan. Mao man ay ang gihulat ikson. Ingon ang Hebreanon. Ato ning basahon ha. Hebreanon kapitulo 11 bersikulo 6. Dili ta kapahimuot kung wa kay pagtuo. Dili lamang pagtuo igsoon hinumdumi. Doon na doon ipartner. Kay dili mahimugso ang usa ka bata kung walay asawa. Dili mahimugso ang usa ka bata kung way bana. Mao nga niingon ang Genesis, gibuhat sa Dios ang lalaki o babae sama siyang dagway. Og diha sa Ecclesiastes mga kaisunan, mas lig-on ang tulo ka lubid nga pisi, lisod na siyang bugtoon. Imong sugaangan diha sa imong kusina, ay bato, ato ka po, siguro tindog yung imong kaliro. Di sa puno ka kanon, sa puno ka karne. Inumdumi, tulo ka persona, amahan,
Anak o Espiritu. Sa ngalan samahan, sa anak sa Dios o sa Espiritu. Pero wala sa gipasabot ang doktrina nga gitawag og wanis dili mahimot ang Ginoo. Either naa ka ni anak, pasalamati ang Ginoo. Kay kung mulaban ka sa wanis, mulaban ka sa Trinity, mag-irgo ra gyud mo. San ko manag-aaway na mo maigsoon, magbungol gyud mo. Unang atong programa maigsoon, even ang mga nagkalaing-laing organisasyon mulantaw o musunod sa atong nga programa. Ato na ning basahon igsoon. Ingon diri, walay makapahimuot sa Dios tan-awa ragon. Ato deklarohon igsoon be. Atong pahinaynayan ning background. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Gamay Lampaso. Sa tanan nga mga Lampaso family maigsoon. Mayong buntag kanyang tanan, bless. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Tanaw ragon, walay makapahimuot sa Dios kun dili pinaagi sa pagtuo. Number 1 nga requirement, pagtuo. Pero dunay atbang anak. Di ba? Una kung imo gawton-an ang kasulatan igsoon, mas grabing requirements sa atong buhaton. Bisan Kristohanon nakabalantay, mas grabe ang nahimo na kang Kristohanon. Kay matagpulong imong sinultihan, imuhang pagtagad sa imong silingan, pag-atiman. Grabe, alampingan igsoon. Kasi siyempre, dinis kalibutan, dili biya tanan nga puro Kristohanon imong mahalubilo. Labaw sa tanan kung naa ka nagapanarbaho sa public or private nga panarbaho, ay kung ina puro na nimo mga kauban diya sa simbahan. Nagkalain-lain patukuran na nanahigala, brothers and sisters. Amen ba? Unang mabalaan ka nga ikaw alagad sa Ginoo, ang tanan nga atinsunaan na nimo, magbantay mo na kung sa kahaning tawhanan ni. Hello. Una mag-amping ta isoon mga Kristohano. Ingon diri maisoon. Walay makapahimuot sa Dios kun dili pinaagi sa pagtuo. Kay ang muduol sa Dios kinahanglan gayud mutuo nga adunay Dios o gantihan niya ang nangita kaniya. Natanawa na. Dili makaka besulay kuno. Wato ka hakas hospital o wala kay balatian, usa man ka dito mag-display. Nga usa mata mo ato maigsuon sa hospital na anak kay gibati. Kay wala man makinahanglan ang doktor o pasyente. Kundi ang pasyente mo nagkinahanglan doktor pinaagi sa iyang sakit nga iyang gibati. Pero kanang duha, doon na yun na sila. Kay mag-usap po ang doktor kung wala'y pasyente. Hello? Diya sa simbahan, mag-unsa man si pastor kung wala'y mga kongregasyon. Amen ba? Ang problema diha sa katilingbanon nga kalihukan, the question is, kinsa may angayan ug tapos nga modala. Baon na diha ison. Mao nga ang Dios naghanay siya mga hiyas nagkalaing-laing level sa katakos o kahibalo gikan sa Ginoo. Sister, brother, kay maayo makamutugtog sa bass, gitar, anak ka diha. Ay ikaw sister, kay maayo makang mukuting-kuting sa keyboard, may makang mo lead, may makang mo drum, may makang mo trumpet. Hala, sige anak ka diha, kay mao man ay specialist nimo. Dili kay girambol maigsoon kung man kita na. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Elmar D. Aziz, sa mga Aziz family maigsoon. Good morning Pastor, God bless sa program. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Ato ding ibalik ha, ningon nila walay makapahimot sa Dios kundili pinaagi sa pagtuo. Una, requirement. Kay ang modul nga naman, o sa may rason, the question is, nga naman pastor,
Kay kung wala kay pagtuo, dili magkakaduol sa imong gituhan. Pero diha sa tao maigsuon doon ay mga sitwasyon ba? Moingon ka nga, ay mo duol ko ang tawhana kay murag baga-baga manigbolsa. Unyag mapakyas ka, ma-discourage ka kay wala makasiguro sa imong gituhan nga makatabang nimo. Pero kung ang Dios maoy magapahiluna nimo, wow, dili ka mapakyas oy. Dili ka mapakyas. Ma-enjoy ka sa pagkamaayos Ginoo. Ingon diri oh. Kay ang muduol sa Dios kinahanglan gayon mutuo nga adunay Dios. Ang pangutana manggod diha igsoon, sister, brother, mga follower og listener sa Sunny FM ug mga viewer, kung kulang kang pagtuo sa Dios, kay nag-ingon man ang kasulatan, gikinahanglan ang muduol sa Dios, doon na kay pagtuo nga dunay Dios. Hello? Kung imo na siyang i-cross-examine, ibalik nimo, i-reverse nimo ang pangutana. Ha, di ba? Mapisa-pisa nimo ang mga kapitulo, bersikulo, igsoon. Oh, ingon diri, kay ang muduol sa Dios kinahanglan gayon. Di ba gayon? Ultimatum na siya nga pulong, gayon. Gifrog yun na, gayon. Oh, gayon. Mutuo nga adunay Dios, og sa diha nga mutuo siya, doon na say reward. Unsa may reward, pastor? Gantihan niya ang nangita kaniya. The question is, sa katapusan, nangita kaniya. Kinsa ang kaniya? Di ba? Masipi at magaon niya sa unahan sa kinsa man na kaniya, kinsa man siya. Mao nga sa kalibutan, masayop ang tao, si kinsa man ang gituohan, si kinsa man ang gialagaran, o si kinsa may mualagad sa angayan nga alagaran. Kay diha sa simbahan, dili man mahitabo igsuon nga puro magwawali. Diha sa kapunungan, dili man pwede puro mga leader. Mamagani na nag-away ang mga sumusunod ni Kristo, ni Jesus. Kinaglali sila kinsay ilo nilang mahimo nga labaw. Na nag-irgo man sila. Mao nga diha sa social media, kung mulaban kag organisasyon, mulaban kag title sa simbahan, mulaban kag adlaw ipapahulay, Domingo ba o Sabado, kaya na nag-away mo, nakasulit mo, mag-iyaw na. Hello. Tapos ang iyon din, siling pa no gamay, so. Mao nga ang nakanindot manggod sa tao. Buhatan lang yun ang maayo. Buhatan yun ikakimuot niya. O sa naka-requirements. Sa imong pagkakristohanon at upangas Ginoo. Maong gani sa imong pagpanarbaho, dinis kalibutan. Kaya siyempre ikaw ug ako, nakinahalan mo ikaw trabaho, kung dili ka ang imuhang source of income dinis kabukiran, wala ka magsalig diri totally. Kung doon na kay panahon nga makatrabaho kag syudad, bisan dinhi kas kabukiran nagpuyo, di ba ato ka sa syudad yun, nga depende sa imuhang qualification. Moabot ba yun ang panahon kung doon na tayo gitawag og limitation nga dili ka kaabot sa requirement nga ipa-comply. Mahitabo magyud ang matangtang kani ana. Mao nga sa panahon nga ikaw mobiya, ayaw po pagbuhat og dili mao nga sugilanon pagdaot sa imong gibiyaan, sa imong gitrabahoan. Ang imong ipakita maayong serbisyo, maayong relasyon sa mga empleyado, maayong relasyon sa employer tag iya sa kompanya,
Kay moabot mang panahon pangitaon gyud ka. Hello. Moingon man ang uban kato si Mr. si brother kato kay wa gyud to'y reklamo. Pero reklamador kaayo ka. Kusog pa jud kang mo chismis, kusog pa jud kang mo sip-sip. Wa na anay. Maglisod jud kag balik sa imong gitrabahoan. Parehar na kung asan kang simbahana nagsimba, kung layhan ka mo adto sa ubang nga simbahan. For example, doon na tayo mga estudyante, wala man ko'y problema na. Ang importante, ikaw o ako nagkinaboy sa mensahe sa Ginoo. Ang problema manggod kung mobiya ka sa usa ka organisasyon o sa simbahan nga diin ka nagpasilong kaniadto o nagbilin kag daot nga mga sugilanon. Requirements sa nas imo pagka-Kristohanon higala. Kung imo nang sabton, imo nang gibuhat, kay aron ka musikat sa imuhang gibalhinan nga bag-o, o daoton nimo ang imuhang gitalikdan. Mubalik lang gyapon na nimo. Labili tinuod nga pag dili si brother, dili si sister ang madaot, mismo ikaw ray madaot sa imuhang pagdaot. Oh. Mao gani sa atong kinabuhi nga Kristohanon, apil na sa kaluwasan ang atong batasan, ang atong pagkatao. Marami mga requirements ang pagpanarbaho sa kalibutan hon sa pagkana ng kaluwasan nato nga walay kunot, buling ug mansa nga makasulod dito. Mga talawan, mga taspokan, matras ko sa Ginoo. Ingon pinagis ko matag pagtuo, dili magyud ka kahimo sa Ginoo. Unang requirement pagtuo. Matras ko sa Versikulo 1 nga atong gibasa karon. Ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita na. Kay kung makita na nimo ang usa ka butang, magtuo pa pagkahaga nga makatabang na nimo, dili na mo ingon manangay. Dili na ko na kinahanglan ana ay abi nako to genuine. Nalusi man di ay. Wala. Yan lang miro man kay lataw diya sa picture mo ra mag nindot kayo, iskam na mga iskam day. Una nga doon ay mga baligya magsuon diha sa mga online. Buingon day na suggestion, ayo intawon og pili. Katong mga silir nga daghang kay mga nindot nga mga feedback. Tanaw ra una nimong ibasa dito, i-review ang feedback. Pero wala gani mga comments, mga bad trip gani ang mga comments, muingon gani agi wa guning silir ani asan nagway. One time may igsoon gideliveran ko karton, ko siyawa po nang gideliveran ko may igsoon, imbis ang speaker nga ako ang gi-request 1,000 kapin, pag abot dihain ko mao nay ako ang request, gaan lagi kayo. Ko speaker ko na katupad yung speaker nga crown igsoon nga nindot kayo ba sa picture. Ayun. Yung sa sir clean diba ako gi-order speaker man nipis lagi na kundi ang amount na gibutang dito maugog ang amount sa speaker kung di ko mo dawat anak buka na be speaker ba na kagaan anak nga mura man nagpapil. Hello mao nga mauwat lagi ta diha sa pagpangalagad sa Ginoo kung dili ta mutuki og Biblia, sister, brother. Hello. Kaya doon na may mga nagwali nga wala makinaboy sa ilang giwali. Doon na po'y nagwali nga wala diha sa Biblia, puro mga history. Amen ba? Wala man ta nagklase sa eskwelahan aron mo maghisgot sa life. History in the Philippines. Biblia may discuss kinabuhi o
kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. Kay kung imo na nang makita, sister, brother, dili na gyud ka mahitabong maglaom pa. Be, mangutahan ako ninyo. Karon mga follower of listener dinhi sa live. Mangutahan ako ninyo kung unsay inyong ikatubang. Sa usa ka butang nga inyong nakita, maglaom pa mamo dili. Makabalo na mamo sa iyahang quality. Muingon mamo nga, ay, ang mapasangin na ra ba? Kini ra bang China in taon igsuon? Ay, China men man di ay na. Ay, Korean man di ay na, dili man di ay na Japan na. Di ba? Mapasanginlan, ibig sa atong problema, si Satanas tayo imo mapasanginlan. Si pastor dayon ang imo mapasanginlan, kay si pastor wala nag-ampo para nimo. Sure ka nga wala na mag-ampo para nimo? Di mo samot na hinuon ka gaway ayo ato ba ngas Ginoo? Wala may tao nga makadesisyon sa iyang isikataw isuon. Kung doon na ba siya gibuhat para sa Ginoo? Diha na siya pamatud-an sa dagan sa kinabuhi sa usa ka tawo nga dunay kausaban. Hello. Dili ka matawag Kristohanon egso way kausaban sa imong kinabuhi dinhi sa langit. Upo sa langit, ibabaw sa kalibutan. E dili mahitabo mo igsuon ang imong pagtuo o ang imong gilauman nga imo nang nakita. Ang pagtuo wala pa nimong makita. Inubanan sa imong mga buhat mga igsoon, usa pa na makita ang imong pagtuo ato bangas Ginoo. Amen ba? Ingon diri, ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. Pinaagi sa pagtuo ang mga tao sa karaang panahon gikahimutan sa Dios. Bekin sa matong gikahimutan sa Dios. Unang-una, si Abraham, the father of faith. Siya mao ang amahan sa pagtuo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Jingjing Zimbron. Amen. Kisa man ay amahan sa pagtuo nga si Abraham man na una nga nagbuhat niini nga gipuriba, gipamatud-an, gimisyur ang iyang pagtuo, gisukod sa Ginoo, pinaagi sa usa ka anak nga si Isaac. Ikaw ug ako, unsa may pagsukod sa Ginoo nimo? Mga pagsulay, mga kawalan-on, mga problema, balatian, kagubot, gipahigawas ka, anong nagubot magpunta maisuon, kay wala man po ka magtuman sa kinabuhi nga mahimuot sa Ginoo. Taas nga mga panahon nga imong giusik-usikan, apan salamat sa Ginoo na nahibalik ka sa tiilan. Ikaw o ako nahibalik sa tiilan sa Ginoo. Mao nga si Jesus ning gamit sa mga parabol nga usa ka anak ka kinamanghuran nagwalda sa iyang katagayonan, gibaligya tanan wa mo'y nabilin. Kay na pa batoy nabilin nga nagpakaon na lamang gani sa mga baboy. Dito naman siya nakarelate, nakahuna-una, ayay ang akong igsuon dito nga manggulang. Kung akong amahan sa palasyo peting hinduta may patong iyahang katabang boy o mga min. Kay sige pang gahumba ako ani, halos na kong mamatay sa kagutom. Nimbalik siya. Apan siyang pagbalik, gihangop gyapon siya sa iyang amahan. Niingon ang iyang amahan, mag-celebrate ta, kaya ang akong anak namatay, apan karon nabuhi. Ikaw ug ako samtang buhi pa ka, doon nagud kay paglaw. Ang tao may buhay, may pag-asa, kaibigan. Ayaw pagpakawala paglaom, labaw sa tanan, doon na tayo Ginoo sa tong kinabuhi. Unang time will come, ikaw ug ako
doon ako'y pinasay ang Ginoo. Lamang buhata ang ikahimuot sa atong Ginoo. Ingon ang bersikulo 2, pinaagi sa pagtuo ang mga tao sa karaang panahon, gikahimutan sa Dios. Pinaagi sa pagtuo, nasabtan nato nga ang kalibutan gibuhat. Wow! Pinaagi sa pulong sa Dios og makita gihimo gikan sa Dios og makita sa mga butang nga dili makita. Tanawa ra. Unsay giingon diri? Pinaagi sa pagtuo nasabtan nato nga ang kalibutan gibuhat pinaagi sa pulong sa Dios og makita gihimo gikan sa mga butang nga dili makita. Na gibuhat ang kalibutan sa mga butang gikan sa dili makita. Kung imong basahon ang Genesis 1:1, kaniadto wala pa gyud hitsura. Ahaw, awaaw, wala pa gibahig ang adlaw, wala pa gibahig ang yuta, wala dili ka ka-explain. Pero kung sa diha, sa pagsugod, sa pagbuhat sa kalibutan, wow, nakita na. Niingon ang Dios, dunay gabi, dunay adlaw, dunay dagat, dunay kabituunan, mao nga dunay tao sa kalibutan. Ikaw o ako na igsoon. Ingon ang 4, ingon ang 3, pinaagi sa pagtuo nasabtan nato nga ang kalibutan gibuhat pinaagi sa pulong sa Dios. Og ang makita gihimo gikan sa mga butang nga dili makita. Tanawa ra. Mao nga makita gani kang nausab, moingon na yung imo siling, ayay, napun-aki na matingali ni. Kinsa may kapatakon ani. Ayay, di naman mo inom og bino. Kusika sa, kusugar ba tati manghatag og bino, makainom kong tako ani, giuhaw ra ba jud ko. Unang imong mga barkada, matingalan nimo. Kay kaniadto kusuka ikaw mo palit og tanloy og lapat para sa imuhang barkada, karon dili naman. Munang ingnon ka sa imuhang mga kabarkadahan. Ay, nausab na jud ka. Lain na makagtinuuhan, pastor naman karon. Ana na nabi nagakita na kang ana kag Biblia isuot takpangan jud kag buli. Ay ito na po. Assistant pastor ana ba. Nya moagi pag yung kasi imong mga barkadang palainom. Nya ani adto mubang kaguga kay siyempre nabad ka sa insaktong trabaho. Unya sa panahon nga makadawat kag sweldo, wala maabot sa imong pamilya, sa imong mga anak. Ito as imong barkada, mao imong gipalabi kay imong gituhan nga mao'y makalipay nimo. Ayay, mosamot man nimo kaut-ut. Kay mismo ang imong pamilya nga nagkinahanglan unta sa imong suporta, dili man maabot sa imong pamilya. O pa may klaro maigsuon. Ikaw payatakan anay mong gipainom. Labi nagmakulangan. Maingon man na nga, ay kulang na to, dugang isa eh. Gamay na kayo, koto baston lang. Dili ka, tulog tana. Nga, maupay magbuot. Pero des Ginoo may soon. Wow. Wa sa ilaing gipangayo kanimo. Wa sa ilaing gipangandoy. Serbisyo siya pag kinabuhi nga matarong atubangan niya. Amen ba? Ingon diri sa 4. Tungod sa pagtuo naghalad si Abel, tanawa na. Ngadto sa Dios og mas maayo nga halad kay kang Cain. Komparison na ni diri maison. Tungod sa iyang pagtuo gikahimutan siya sa Dios. Ingon nga tahong matarong kay gidawat man sa Dios ang iyang mga halad. Patay na si Abel apan pinaagi sa iyang pagtuo nagsulti gihapon siya. Sa imong kinabuhi igsuon bisan mawagtang patas kalibutan, ang maayong binuhatan nimo magpabilin nga lama sa handumanan sa tibuok kalibutan. Si Abel patay na apan giwali pagyapon until now and forever sa sunod nga henerasyon kung kinsa sa duha ka managsuon nga nahimutan sa Ginoo pinaagi sa ilang pagtuo. O pinaagi sa ilang pagbuhat, paghalad sa maayong halad, nahimuot ang Ginoo.
ikaw o ako, unsa may imong halad nga mahimot ang Dios. Dapat ang matag usa makabalo sa pamaagis Ginoo aron sa panahon nga ana ang kahibalo nagdepende na nimo, nga ikaw nakahibalo kung unsay angayan nimong buhaton aron malipay nimo ang Ginoo. Apan wala nimo buhata, ikaw o ako masipyat diha ni anong tungora. Kaya nakabalo naman ka. Nakabalo na kas pamaagi, unya wala nimo buhata. Nakabalo na ka sa Dios. Nga ang iyang gikinahanglan mao ang pagserbisyo, mao ang pagtuman sa iyang sugo, mao ang paghigugma sa tibuok nimong kasing-kasing, sa tibuok nimong kalag, sa tibuok nimong salabutan. Mao nay sugo nga adunay dako nga balor at ubangan sa Dios. Hello. Mas tagaan pa mga konsiderasyon ang dili mga Kristohanon nga makabuhat og dili mao at ubangan sa Ginoo kaysa mga Kristohanon nga nagbuhat sa dili ikalipay sa atong Ginoo. Mas grabe ng silot, sister, brother. Kaya tinuyong pagpakasala muna ilisod. Ingon diri sa 5. Tungod sa pagtuo wala mamatay si Enoch, gidala siya ngadto sa kahitasan. Wala siya hikaplagi kay gikuha man siya sa Dios. Nag-ingon ang kasulatan nga sa wala pakuha si Enoch, nagkapahimuot siya sa Dios. Wow, di ba? Sa kinabuhi ni Enoch, gidala gilalin siya, gikuha siya sa Dios. Apan wala pa siya kuha naa sa gibuhat. O sa iyang gibuhat, sister, brother, nakapahimuot siya sa Dios. Usa na siya ka-requirement kung ikaw o ako makapahimuot sa Ginoo, nakita sa Ginoo si kinsa ikaw sa iyang atubangan. Hello. Ug diha na pamatud-an nga dunay sa ipinasay nga gamiton nga himuon para nimo nga wala sa imong silingan, wala sa kinatibuk-an, wala sa uban, wala sa laing tao, kundili gihatag nganha kanimo. Dili tanan nga mahimong magwawali diha sa social media nagkinabuhi sumala sa Biblia. Dili tanan nga magwawali diya sa simbahan nga ang ilang giwali gikinabuhi sumala sa ilang giwali. Hello. Mao nga gipamatud-an si Abel nga matarong siya atubangan sa amahan. Kay diha sa requirement sa Dios, gipili ni Abel ang pinakanindot nga abot gikan sa iyang mga pinuhi, kinamagulangan o iyang giiyaw o gihalad neto sa Ginoo. Samantalang si Cain sa iyang pagkamag-uuma tingali nindot unta ang abot, apan ang iyang gipili mga bagtok tingali mga agop-op sa tawhanon nga huna-una. Usikan diya ang tao igsuon, labi nagpanganay, labi nagkalabaw o baka mo ingon ayay si pastor o si pastora na yun anak maburot. Apan ang tinuod nga Kristohanon, ang tinuod nga alagad sa Ginoo, naningkamot ni kutob sa among mahimo nga dili lamang kami kanunay tagaan sa mga kaiksuunan, kundi kami pa mismo maningkamot nga makasirtag panalangin gikan sa Ginoo. Mo nay tinuod nga leader diha sa usa ka leader diha sa simbahan. Amen ba? Mao nga si Apostol Pablo aron walay ikasaway sa katilingban, naningkamot si Apostol Pablo. Wala may magyaka sa among kaugalingon aron may left and right sa pagdawat sa panalangin sa tanang mga tao, kundi mismo nagsakripisyo, naghago ta para sa atong pamilya. Amen ba? Kay aron makita sa tanang tao
nga ang pagsakripisyo paghago pinaagi sa pagkamayos Ginoo. Tanawa si Enoch, gilalin siya before siya gilalin doon na siya gihimo. O sa iyang gihimo, sister, iyang gihimo, brother, nahimuot niya ang Ginoo, maong gilalin siya. Wow, salamat sa Ginoo. Ingon dire maigsoon sa Juan kapitulo 11 bersikulo 25 ngadto sa 27. Si Jesus misulti. O sa gisulti, ingon siya, I am the resurrection and the life. Ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Og dunay sumpay ani. Munang doon na po yung mga tao maigsoon nga mong angkon-angkon nga, o dili mo na ako magpapirma kay ako ra bay anak sa Dios, kay mo kaadto sa tonos amahan, kay ako ang anak nga pinadadan tinhis kalibutan. Asa na maron na so? Wala na ilaing Kristos kalibutan, wa pa siya ni balik, wa ay panahon igsoon. Kung doon ay magpagkristo dinis kalibutan karon, anti-Kristo na, ayaw mo tuo na, binutbot na. Manay klaro maigsoon. Ako di ko upugong-pugog istorya sa social media, kay kung sa kaso pa wala na yung bibi tingali, wala yung bibi maigsoon, pamatod nga Kristohanon ka. Ingon diri sa Juan kapitulo 11. O sige, ingon ni Jesus, kapitulo 11 bersikulo 25. Monas atong pagkakristohanon usahay, di ta kaagpas kay mo ingon mata Kristohanon usahay, usahay sab dili. Ari sa pos kahilayan kay wala bitaw si pastor si pastora, wala bitaw si sister si brother, ako ra bitaw ning barkada, okay ra ni oy. Ay ikaw ra poy kaingon. Ingon diri maigsoon, si Jesus maingon kanila, kaniya, kisa man ang kaniya, mga tao ni kadrisan, ako mao ang pagkabanhaw o ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi. Wow. Kay pinaagi ni Kristo, naluwas ka, pinaagi ni Kristo. Napasaylo ka, pinaagi ni Kristo. Dili pinaagi sa tao. Og ingon diri sa 26, og ang tanan nga buhi nga nagtuo kanako dili gayud mamatay, mutuo ka ba niini? Gipangutana mo igsoon. Ingon ang 27, og siya mitubag, oo, Ginoo, mutuo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga gisaad nga moanhi sa kalibutan. Mao nga si Filipe mga igsoon, wa gyud katuo bisan kung saon pa maigsoon. Tanawa ra si Filipe. Philip said to him, Lord, show us the Father, and it is enough for us. Grabe pong prinsipyo ni Filipe. Engon siya, pakitae ko magtutudlo, kay igo na nako makakita ko. Pero wala ning ingon si Filipe, kung makakita ko niya mubuhat pa ko siyang isuko. Ingon ra siya, okay ra na kayo nako, okay ra. Unang daghang Kristohanon, okay ra na sister brother ay. Okay ra na pangabit. Mapasayloon bitaw ang Ginoo. Sige ra gyud pakasala, kay sige ra mo pong gitipinsahan. Ang pastor po sa simbahan, otro pong bisyoso, otro pong sugarol, otro pong hinginom, otro pong himabay, hingalaki. Maabot sa nagkalain-lain nga mga lugar. Maingon na, ay okay ra magunaos, kabira bitaw. Tanawa na, pagkasiya, lisura. Apan ingon si Filipe, ingon ang Juan maiso, tanawa ra si Filipe. Tao ra magoy mag-okay, pero dias pulong sa Ginoo dili na gina-okay soon. Munang dili sa iyon ka magwali. Kung wa kay kaalam kay balo gikas Ginoo, mahadlok lagi kang muwali maiso, labi na sa social media. Yan man, daghan pang maigo, daghan pong mag-ol, pero daghan pong malipay, daghan pong makabenipisyo sa tinud-anay nga pagwali. Kaya ang atong wali maisun, wala may lipon-lipon diha sa pulong sa Ginoo. Ano lipon-lipuran man ang maisun nga naman sa Biblia? Basaon na to ang Biblia.
Una mo'y Biblia, basahan na ninyo maigsoon. Tanawa ra gud si Filipe. Si Filipe miingon kaniya, Ginoo ipakita kanamo ang amahan og igo na kanamo. Tanawa ra gud si Filipe na ni guro. Ingon sa digo ko mukita, digo ko mutuon nimo. Okay na nako, pagtutudlo ipakita nako ang amahan. Unsao man niya pagpakakita sa amahan ang Dios. Nga mismo ang Dios nag-agat magani sa desisyon sa iyang amahan nga mao ang Dios. Si Filipe pa kaha. Sigurista po si Filipe ay. Pero sa iya pangutana mga igsoon, wa gyud siya kasabot, gitubag dahil sa ni Jesus. Ay nako Filipe. Dugay na matang nang nagkauban-uban wa pag ka kasabot. Unang usahay mga igsoon, kanang sa atong pagkakristohanon, usahay di nato kasabtan ang batasan sa tao. Usahay labi nagmaigo. Pero dili magud maigo ang tao kung ang nagsubay ko kag kasulatan ma-enjoy man gud ka. Doon na po'y tao nga mali pa'y bagmaigo pakoreksyonan. Kaya mas musamot pa ang kaalam gikan sa Ginoo. Na po'y mga tao nga maigo maguol, masilo. Unya maguna-una nagdili mao mo ingon dayon nga murag ako may agiingnan ato gipasabtan pero wala gud dimensyon. Gawas kun imo na siyang dimensyon kay sala gud na. Imo man ang ginganlan dili man ikaw ray nagkinabuhi sa imong kinabuhi. Dili man kay ikaw ray nagbisyo karon. Kadaghang mga tao sa katipo kalibutan, kadaghang organisasyon, kadaghang mga simbahan, kadaghang title sa simbahan nga pareha nimo batasan. Kung ang imong batasan makoreksyonan des palang kasulatan, di tadik din ha. Di ba dili ka maguol, malipay ka. Una nga, doon na tayo mga kaisunan nga maingon, inaana day ko sa unang palahubo ko, magyaka-yaka ko ng daruhan, magyaka-yaka ko anang lamakan, mapukso ko na anang tubig, maiksong din na magyunak kaginhawa. Patay magyunak iksong. Masa man ay mabuhay day kang mabuksok ka lamakan o di ka kadawag imong lawas. Lubong mangyud ka maison, maglisod magani tag-ibot nga saktok sukan. Kana pang galugos na gani tindog, galugos na gani lakaw o sa kalagang tumba direkta. Tanaw ra ko si Filipe, kinis Filipe maigsoon, dibitik imbis iya nga giunok-unok si Jesus, siya ra po'y na naigo sa iya nga mga pangutana maigsoon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Emilien na nanghid na nga matulog siya. Salamat sa Ginoo ampingan kas Ginoo diha Pastora Emilien. Ingon ang bansingko, tanaw ra ko diri maigsoon ang bansingko. Ingon diri. Ingon sa Juan kapitulo 14 bersikulo 8 maigsoon. Ingon si Filipe. Si Filipe miingon kaniya, Ginoo ipakita kanamo. Magiapil pa yung mga kauban kay kanamo man. Wala man ingon si Filipe, ipakita kanako. Nangangin sa ni Filipe ay una nga kining mga tao ba mga isuon nga dunay dili maong gibuhat mo apil, iapil ng barkada ana, iapil ng uban. Bisag siya mo nagbuhat. Hello. Aron ma-absilto siya, ma-absilt swinto ang tao sa iyang binuhatan. Makaing man ay kanito akong kauban mapasangin lang ani, labi nag maani maabsa ni ako'y kabuhay. Absilto na gyud ko ani. Tanaw si Filipe. Matagpol maigsoon atog yung ilahon og atong sabton. Tanawa ra kun ingon siya. Si Filipe miingon kaniya, Ginoo ipakita kanamo. Kinsa man ang kanamo daghan bina. Wala bese ning ingon nga ipakita kanako. Ginoo. Kay siya na, ikaw na, ako na. Di ba? Ingon siya, naniguro sab ni, bright ba? Si Filipe miingon kaniya, Ginoo ipakita kanamo ang amahan ug igo na kanamo ang gidubli gyud niya. Igo na kanamo. Ipakita kanamo ang amahan kay igo na kanamo kung imo nang ipakita. Tanawa gud si Jesus. Si Jesus mitubang. Dugay na akong nakig-uban kaninyong tanan. Diing na niya, kamo bang tanan ba? Dugay na makungkuyog-kuyog ninyo, nya wa pa mo kaila sa amahan.
Si Jesus mitubag, dugay na akong nakuban-uban kaninyong tanan. Wala pa ka gihapon makakaila ka nako, Filipe. Gitubag si Filipe kay siya may gasultian eh. Ikaw Filipe, wa pa gyud ka kasabot, wa pa gyud ka kailan ako. Kung asan ko gikan, kinsay gapadala nako. Filipe, ang nakakita ka nako, nakakita usab sa amahan. Busa nga nung nag-ingon ka man, ipakita ka namo ang amahan. Wala ka ba mutuo, Filipe, nga ako anaa sa amahan o ang amahan ania ka nako? Wala magikan kanako ang mga pulong nga gisulti ko kaninyo. Una nga mga lagad sa Ginoo, dili na ilang kaugalingon na pulong na sa Ginoo, pulong na naas Biblia. Maumagani kung magwali ka, dapat naas Biblia, dili ka magwali nga wala sa Biblia. Daghang masiluan na, daghang maiguan na. Labi nagmangangkon kang ikaw ray sakto, kanang uban dili mao. Ikaw ray maruwas, nagsimba kag adlang ipapahulay. Kanang uban wa nay kaluwasan, kamera. Kining title sa among simbahan mao nay maluwas. Title sa simbahan maluwas, pero ang nagsimba sa title sa simbahan dili maluwas. Simbahan na unya balik ano niya Ginoo igsoon. Wala magagikan kanako ang mga pulong nga gisulti kaninyo. Ang amahan nga ania kanako nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Mamangani daghang kay mga tao sa kalibutan ma-failure, mapakyas kay magdesisyon sa iyang kaugalingon, wala mag-agad sa plano sa Dios. Og diha na mahinumduman nga nabagsak na, maghinulsol na, okay lang mintras buhi pa ta. Kaysa naghinulsol ka nga patay na, makahinulsol pa ba ka? Di na oy. Ingon ang 11, tuuhin ninyo ako nga anaa sa amahan o ang amahan ania kanako. Kung dili ka mo mutuo sa akong gisulti, panuo ka mo kanako tungod ni ining maong mga buhat. Ang sa may gibuhat ni Jesus, di ba mga milagro? Pagtabang ni atong nagkinahanglan, pagluwas ni atong nilupigan. Ang problema magod, og ikaw o ako mao'y maglupig sa imong isig katawo. Nya Kristohanon kayo ka, deboto ka sa simbahan, buntag mo to hapon, tuaga simba, galuhod, pagawas sa simbahan, guba gyapong binuhatan. Unsay giingon dili, tuohi ninyo ako nga anaa sa amahan, og ang amahan ania kanako. Kung dili kamo mutuo sa akong amahan, sa akong gisulti, panuo kamo kanako tungod ni ining maong mga buhat. Ang tinuod mao kini, ang mutuo kanako magabuhat sa akong mga buhat, og magbuhat siyag labaw pa niini kay muadto man ako sa amahan. Grabe. Ang gusto gani ni Jesus magbuhat pamagati tag mas labaw sa iyang gibuhat kanhi. Salamat sa Ginoo sa mga egal. Adunay mga group, mga kaigsunan nga nakasulod karon. Salamat sa Ginoo, ilabi na sa kinabuhi. Ocalios Eagle. Eagle may sa untungod kay doon na po yung mga groups sa Eagle. Although wala ko kabalo sa inyo ang family name. Salamat sa Ginoo sa inyo nga pagwatch karon. Ilabi na sa tanan nga mga nagkalain-lain nga organisasyon nga nagapalibot dire. Igsoon, Biblia basaha. Ay ang Biblia mao ni motugaan sa tinuod nga kinaiya sa tao. Wala may lain nga gihaton, wala may lain nga gidasig. Mao ni naghaton namo sa kinabuhi nga doon na eksaktong direksyon pinaagi sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ingon diri maison, tuohi ninyo ako nga anaa sa amahan, o ang amahan ania kanako. Kung dili ka mo mutuo
sa akong gisulti, panuo kamo kanako tungod ni ining mao nga buhat. Wow. Salamat sa Ginoo ni Sir Ray Torres Obing, sa mga Torres family, Obing family, may son nagwas-usab sa ato nga programa. Dalay ko ang Ginoo. Tanaw ra gud ang bersikulo 12. Ingon diri, ang tinuod mao kini. Wow, gipamatunan tinuod mao kini kisay gasulti. Si Felipe, si Jesus gasulti niining panida sa kasulatan. Si Jesus ingon siya diri, ang tinuod mao kini, ang mutuo kanako magbuhat sa akong mga buhat. Wow, kung doon na kay Kristo sa kinabuhi, kung doon na kay Ginoo sa kinabuhi, ang imong mga buhat sama sa buhat ni Jesus. Nakuha na to igsoon. Kung nagtuo ka sa Ginoo, ang imong mga buhat sama sa mga buhat sa Ginoo. Nagbuhat ba ang Ginoo dautan? Nangawat ba si Jesus? Nagbugal-bugal ba siya si Jesus? Siya magani gibugal-bugalan. Giingnan magani sa siyang mga tinunan. Kining tawhana wala kaila ning usa ka babae nga bayaran man eh. Kining tawhana nakikuban aning usa ka taong maniningil sa buhis nga mao si Sakio, ning abot pagyud siya siyang balay. Pero ning ingon si Jesus, niining adlaw naghari na ang gugma. Niining balaya naabot ang panalangin gikas Ginoo. Mao nga niingon si Sakio, akong iuli ang kauban, katulo sa akong gilimbungan. Niingon pog mga iuli niya, ngaya pa mang gilimbungan, tanawa rin tao siya. Pero gibuhat ba tong Sakio? Gibuhat kay nakasabot siya sa mensahe sa Ginoo. Ikaw o ako nakapangawat ka kaniadto, apan karon dili na kay gipag-o na ka pinaagi sa mensahe sa Ginoo. Ingon si Jesus, magabuhat kamo, mas labaw pa unta sa akong gibuhat, pero di gyud ta kabuhat nga mas labaw pas gibuhat ni Jesus, kay maglisod gani ang tao paghigugma bisan sa iyang kaaway. Hello. Apan kung mahimo na nimo igsuon, wow, tugal pinaglory. Panalangin kadaugan, kalipay kalinaw, imong matagamtaman kay nabuhat nimo ang requirements. Na-comply nimo ang mga requirements para sa kitawag Kristohanon at tugpangan sa Ginoo. Unsay giingon diri sa 12? Ang tinuod mao kini, ang mutuo kanako magabuhat sa akong mga buhat, ug magbuhat siya labaw pa niini, kay muadto man ako sa amahan. Muadto dayon si Jesus sa iyang amahan ko, kini mga katawhana gipamatud-an sa akong pag-adto sa kalibutan, pero gamahanan si Jesus. Wow. Ingon ang amahan, anak, ang pinangga na kong anak nagagkalipay. Igsoon, gimahal o gipangga kas Ginoo. Bisan ining panahon na ka, ang gustos Ginoo igsoon, mo surrender ka, mo tahod ka, mo ilaga nga dunay Ginoo sa imong kinabuhi. Wala pa ang paghukom, wala pa ang katapusan sa kalibutan, apan hinay-hinay na gidugta ang kalibutan, pinaagi sa mga trahedya, pinaagi sa mga linog, pinaagi sa kalayo, pinaagi sa mga disaster, pinaagi sa mga hurricane. Hinay-hinay na pagdugta ang kalibutan, ug sunod ni anak mauna ang katapusan sa kapanahon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Jason Marquez Canyalas. Good morning, Pastor. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Wow, you and I panalanginan sa Ginoo sa diya nga ikaw ug ako makita nga makapahimot ka sa iyang katabangan. Si Abel ug si Cain
ang duha ka managsuon nga wala pa si Adan nga ang amahan sa atong pagtuo, sila ang una nga angayan natong himuon nga gabayan og ilustrasyon kung unsay gibuhat ni Abel ug unsay gibuhat ni Cain tali siyang igsoon. Ikaw ug ako dapat buhata ang maayo sa tanang tao, kay maunay kabubuton sa atong Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Arnando Englatera. Maayong buntag, Pastor Safre. Wow, may buntag usab nimo diha, Brother Arnando Englatera. Si Jesus ingon siya, gihatagan ta og pamaagi. Magabuhat kamo sumala sa akong gibuhat, apan mas labi pang maayo kung magbuhat mo mas labaw pas akong gibuhat, kay mo adto ako sa akong amahan, musaludar ko amahan ko. Sigurado na ang mga katawhan sa kalibutan nagsunod sa imuhang mga kabalauran. Wow, wala tay laing nga gihatod dinhi sa FM radio, wala tay laing giwali sa social media. Ang atong giwali pagkamaayos Ginoo aron ikaw ug ako kahimutan yun sa atong Ginoo. Salamat sa Ginoo dunay mensahe. Salamat sa Ginoo sa maoy naglikon sa tanang panahon. Yes, ang Dios mo'y naglikon kanato tungod kay ikaw ug ako nakahibalo nga dunay Ginoo pinaagi sa Ebanghelyo. Ang pulong sa Dios mo'y lamparahan sa atong mga tiil o kahayag sa kung alagyanan. Kung ikaw o ako nagkinabuhi diya sa mensahe sa Ginoo, sigurado 100% i-practice ka atubangan sa atong Ginoo. Dili namang atubangan sa Dios, kundi atubangan sa katilignan. Igsoon manghinaot ko nga aduna tay nakatunan. Hiningatak na og dapit sa kabuntagon ang atong oras. Alas 6:11 naman diay sa kabuntagon. Manghinaot ko aduna tay napupo nga mayong pagtulunan sa kinabuhi. Kung unsay dapat natong buhaton, mga requirements nga angay natong i-comply aron mahimuot nato ang Ginoo. Dinis kalibutan mas grabe ang mga requirements. Kung wala kay kwarta, dili ka kapalit og sidula. Kung wala kay kwarta, dili ka kapatapot sa imong ID. Kung unsay requirements sa imuhang papilis, kay walay papilit sa syudad nga Binunga, walay mga tagok sa kahoy sa syudad, naas tindahan nigsoon. Dili ka kapapilit og wala kay stapler. Hello. Dili ka kapanotaryos abogado sa opisina kung wala kay. Apan kung doon na kay Ginoo, na kay ana. Kay imong giuna ang gingharian sa Dios ug ang pagkamatarong, kay ang tanang mga butang igadugang ras Ginoo. Ikaw ug ako ang pamaagi sa Dios dapat atong makatunan. Sa matag panahon, sa matag karon ug unya kanunay tang magkuswag wag dias kahibalos Ginoo. Dili ta mag-atras igsoon. Mag-ampo ta mga kaisunan ato kining deklarahan des mga pag-am. Everyday mga kaisunan inyong ubos nga lagad, ubos nga amigo, ubos nga higala sa FM radio naning kamot kutob sa atong mahimo uban ang tabang sa Ginoo. Kinasayod ko nga ang tanan akong paningkamot kung walay Ginoo wa ko'y arang mahimo. Kahibalo kinaan man nga gihatag sa amatag usa kanato gikan ganas Ginoo. Trabaho man nga gipiyang sa Ginoo kanato gikan sa Ginoo, ayaw nag-angkon iso. Kung akong ato nang angkonon nagpasabot mismo atong giinsulto ang atong Dios. Hinumdumi kung asa tagikan. Gipakataw ta sa sabakan sa atong inahan, maton na Hiob, nataw ko sa sabakan sa akong inahan, hubok ug wa ko'y bahandik bisan usa. Mubalik ko nga hubok, apan ingon ang Dios, pamatud-an nako nimo Hiob ang nawagtan nimo nga mga kabtangan
i-tripol nako. Luyos sa mga pagsulay, lod-lod kalibay. Luyos sa mga sakripisyo, kadaugan kasiguruhan ang imong mahangkon. Inigsamang ninigtak na sa sayong kabuntagon mga igsoon, manghinaot ko ug namasin ang inyong ubos nga lagan, ngadon tayo napupok nga may pagtulunan diha sa balang kasulatan. Sa samang takna, sa samang higayon o mag-adlaw, last day sa Oktubre 31 na mga igsoon, pagka Bernes sa 1 na. Wow, pagkadalian. Unang everyday atong pasalamatan ang Ginoo, nagkalain-laing mga transaksyon nga atong mabuhat, labaw sa tanan, mabuhat nato ang kayuhan, kadaugan, kasiguruhan gikan sa atong Ginoo. Dalaygon ang Dios ay katapusan. Pag-ambot ang maison at pasalamatan ng Ginoo na pinaagi siya mga labot, mamayo ang matapusan. Sa atong kinabuhi din sa kalibutan, tanan ng mga transaksyon ekson, ito giyan ang Ginoo. Sa tanan nga naminaw sa FM radio karon, ang hinaot ko atong ipaubos ang atong kaugalingon di sa atubangan, pag-ambot ang maison. Labi gamahanan og mahigugmaon ka nga Dios Aman. Pinagi sa imong mga labot, pinagi sa imong mga samad o Diyos dito sa cross sa Kalbaryo na imong kaning gipatuloan mga singot, imong gipatuluan, gipatagasan sa imong dugo, Lord. Kami na naayon ini gikan sa mong pagkamakasasala, imong kami ipasaylo, imong gidupahan ang kanan namong kalapasan bisan pa man sa tibok kalibutan na ikaw ang alayan, ikaw ang takos sa paghimaya sa mong kinabuhi. Sa tanan karon naminaw sa Shine FM 95.3, sa nagapalibot din sa Shine FM 95.3, sa tanan karon nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao, Ama, panalangin niya ang matakosan nilang kamang kinabuhi. Doon ay mga sitwasyon, O Diyos, na daghang mga pangutana nga mabot sa mong kinabuhi. Apan salamat, Ama, imo kaming gipahigawas nining tanan. Imong gipamatud-an nga kamahanan ka nga Dios, nga walay imposible nga naka nimo. Salamat, O Dios, sa tanan nga nagwas karon sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Aduna sila panginahanglan para silang pamilya. Pagpaidokar silang mga kabataan, pagpaluyo sa mga bulahaton alam sa imong kayamayan, sa ministry nga imong gibiyan kanila, Ama. Sa akong wife nga nakaroon sa KSD, sa among station manager nga nakaroon diya sa Cebu, diya sa Balabuyog, sa kinabuhi ni Pastor Gideon kanila. Uban siyang pamilya, uban siyang asawa mga anak. Sa among general station manager Reverend K. Brian Makasaol, uban ni Mamay sa silang duha ka mga anak, Ama. Sa tanan karon nagwas, Lord, ano sila yung mga panginahanglan? Kung nagkinahanglan man sila kaayuhan, nagkinahanglan man sila kalinaw, nagkinahanglan man sila katagbawan, gikan kanay mo, Lord. Salamat, Amahan, initak na umlapit sa kabuntagon ngayon mong hatagkan. Kung ako nang hinaot, O Diyos, nga ang imong mga idulong mo karon dili nimo ini ihikaw ka na mo. O ablihi ang tabuan ng sa panalangin gikan kanimo, mag-aabot sa matakusa nga nagkinahanglan ni. I declare blessing sa matakusa, Amahan. Tagpuan sila sa ilang mga panginahanglan, mga panarbaho man,
mga negosyo o sakyanan nga imong ibiyang kanila amahan kigan pinagkanimulan. Kakaming tanan pagkaton nga mo hibaya nga na kanimo upasalamat nga na kanimo amahan. Bisan pa man sa kininhawag kusog nga imong ibiyang kanamo. Salamat o Diyos pinataknaw natin sa kabuntagon karon. O sa tanan karon nga naminaw sa Sign FM 95. Panalangin niya matag usa kanila ama. Kung aduna ka sila yung mga balakian ko, mga ubok-sik o trangkaso nila na. Bisan pa man o Diyos sa ilang mga panginahanglan. Nagkinahanglan sila kadaugan ikan kanila. Nagkinahanglan sila kaayuhan o Diyos. Ika pa o Diyos ang ilang kinatibukan sa ilang pisikal na bahin karon. Ikan sa ilang napalapa. Ngadto kayo sa pinakalim ko. Kung akong hihingilan in mighty name of Jesus Christ of Nazareth, by the blood of Jesus Christ of Nazareth, by the power of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. Complete the healing of Diyos magawag sa mga kasakin. O salamat o Diyos sa tanan nga nagwas sa Facebook Live o sa Visayas ang ganyan. Nagbawa sila kanunay sa imong pagkamahal. Nagbuas sila sa kanunay nilang Panginoon. Ya sa espiritu hanon labahin. Ya kami kanunay mutubo gikan kanimo. Ya kami o Dios dili maghunong. Dili kami muras gihapon diha sa imong atubangan. Kun dili ang kamaturan maghatag ka namo kagawasan. Salamat o Dios imong pagkabayo. Salamat o Dios imong pag-atiman nining mao nga everyday. Ya ikaw o Dios nag-atiman kanunay kanamo. Nagsupply ka sa bisan unsa namong Panginoon. Nagsupply ka para sa panginhanglan sa tibok akong panimanan. Naghatag ikaw pabor sa imong mga kagad o Diyos. Bisan pa man sa akong kapigas kinabuhi sa sitwasyon mo. Imo siyang ihatagan kung pinasahigigan kanina. Dahil mong umos nga nagagay. Mga pabor gikan kanina. Salamat o Diyos. Tapos kang pasilungan pasalamatan. Ikaw ang akong ikaw. Ikaw ang akong gipayaw sa tibok kalibutan mo. Tungod kay akong gila na wala ako yung mahimo ko na likaw sa akong pinabot. Sa tibok na akong panimalayan. Sa tulungan mo ka mga anak. Sa akong ugangan o Diyos. Sa tanan na mo magkaigsunan hindi sa balon. Sa tanan magkaigsunan dapit sa pinibigan pinangaluhan ni Pastora Ethel ni Akab. Isa pa man sa mga kaisunan lapit sa pagbuhay. Salamat o Diyos sa imong pagkamahal sa kapag-usapan. Salamat o Diyos sa imong pag-atiman. Salamat o Diyos sa imong pag-supply. Salamat o Diyos sa imong pag-titi. Diya sa landong sa imong mga pako o Diyos kami makapuyo sa kasiguro. Yan at lapit sa kapuntagon doon. Walay lain akong gitagoy. Walay lain akong himay. Ang imong buhi ng ngalan. Ngalan sa labing ngalan. Nagabahanan o Diyos. Kawala na ilaing nga ngalan din sa silong sa langit. Ngarang makaluwas sa mga tanan. Salamat o Diyos lumong himala. Niyang halaman kanimo ang tanan. Pinagi sa ngalan ni Jesus ang tanan malinaw. Amen o amen. Salamat sa Ginoo Maison sa ngalan. Sa ngalan sa labing halanggan nga Diyos. O sa tibok persa sa kalangitan. Sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario. Sa ngalan usab sa atong General Station Manager Reverend King Ryan Makasaon. Anyan usab inyong ubos nga lagad. Manamilit sa pag-ingon ang grasya sa Dios ug ang pagigabit sa balang Espiritu Santo makauban sa tanang mga bala. Ang atong oras maigsoon medyo taas-taas na. Alas 6:23 na maigsoon. God bless everyone. Salamat sa Ginoo ni Ma'am Jingjing. I receive in Jesus name. Salamat sa Ginoo. Amen. Amen. God bless. Salamat sa Ginoo Maison. O sa samang takna, sa samang higayon, mag-uban-uban ta o mga nawa. Alang sa lain usab nga mensahe nga magtug-an sa kasiguruhan. Pinagi sa balang kasulatan. Ikaw o ako nagkinahanglan ini. Aron magiyahan ta pinagi sa mensahe sa Ginoo Maison. Dalaygon ang Dios sa matag usa, may pagpamahaw, may pagpangapi sa tanan nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, ang Mindanao, o sa tanan nag-share nini, I declare blessing sa matag usa. God bless.